DRPS2. Ano magulaanon man kaday? Malugi makang ato negosyo ang babuyan ani dong. Uy, kay ang uban ta mga suki nga nagpalitson matagdo na sila okasyon. Dili naman mo order nato og litson. Tungod sa ilang kahadlok ana ni katap karon nga balita nga may sakit kuno karon ang mga baboy nga gitawag og ESF o African Swine Fever. Uy, ginahanglan nga pasabton ta sila day. Naluwasan ka uno karon ang atong mga binuhing baboy. Kay kita mismo ang Pinoy ang nagbuhi ini. Dili kinigikan sa laing lasod nga nabalita nga may ESF o African Swine Fever ang mga baboy. Luwas ra ang pagkaon sa karning baboy karon. Likay lang ang pagkaon og karning baboy nga gikan sa langyaong lugar nga apektado sa African Swine Fever. DRPS2. Kay mahimo kining makatakod sa mga binuhi ninyong baboy kun makakaon sila sa inyong sobra-sobra o lamaw. Eat Pinoy Pork. Support local pork. Kining maong pahibaw hatod kanato sa Universal Feed Mill Corporation kun Unifeeds.